tanene. Ang akong target age ka maminyo is 28. Pero sa pagkakaroon nga murag lisod-lisod mangita og true love. Ang ako nalang prinsipyo sa kaugalingon nga kung makakita ko ginigugma nga tunayon ko kanya hagadon kog minyo ako na lang sang minyuan. Ako na si Pinky, 24 years old, Tagalubugan, Turil, Davao City. Makitang gila ko na usay diri si Inday Siriaka magpayong-payong. Ganahan kong Inday bisag way adlaw magsigpayong-payong. Well, anyway, misuwat ko ay dulog Inday sa inyong programa. Ang sa kinaboy. Tungod kay gusto po na akong ma-share ang akong experience with regards to my boyfriend for 8 months na si Rai Rai. I'm so happy with Rai Rai. Apat sa kalit lang dahil akong kausaban o dinhin na nagsugod. Ang kapyo sa kong kinabuhi. Di mo tagda ko ba? Di mo ko tagdun kang... Ay... Sumukay, nagbula pa tayo itong iPad Touch. Asa man ka eh? Ako di ay. Hindi ko pwede dulaan. Ang babae, dili ginadua-duaan. Ginamahal. Laina, di ba? Mukha ko dala ko di ba? Dati makakaayo eh. Gang. Gang, Ay, alimuot kay Gang. Mukha yun eh. Ikaw pa. Sa una kayo, gusto ka mukha. Hindi ka reklamo. Hindi ka reklamo na kaigang kayo. Napamalang touchscreen di mo kay ginatouch. Ako wag yun. Pakyas Kims. I-touch ko, be. Ansa? I-touch ka? Ay, touch ko ba? Amak, liyanan. Sige na ba? Dali mo mag-game over. Tanawa! Tanawa, nag-game over na noon ko. Awa, uy, sige na ba? Ay, isamok ba? Dula pa ganito diri, sumuk ka giling mo eh. Ay, wala yun magkakayo. Ay, wala pa ginanagot. O, nagkuhan no, ng... Tiraho na. Kasi magdula ka ng ano ng Balite versus Duranta. Ay, Ayun na. Gaba. tanawa na gid. Nakaon na noon sa sumbi ang akong sunflower. Mauna. Ako dyan, ako ma-sunflower kay bukawan mo kong zombie. Salamat. Kauna na ako din mong zombie. Kauna akong, ikaw sunflower, ako ang zombie. Kauna akong zombie, be. Sige. Mukay ni mo eh. Sama. Upuyo na good be. Ay, ko na ba, be.
gwapo kayo sa salida. Dalawang taon na ako. Yan ang Siya Missing King Kong. Starring Caleb Tio. Tara na. nagdugay. Kitagaan may ko pasis. Dali na ako. Ulat lang ako ulat. Kasi yulat ni mo. Tara pa. Jules! Narami dali. Bro, kumusta bro? Jules, basta. Unahan yung kay ko. Undercut, lupit ba? Asa na tali bro? Tara na bro, ano tagsini bro? Ay, si, kuha na kong iya ba? Pinky. Si Jules, type. Hi Pinky. Ay, kisa mang pa. Just call me Pios. Ya. Tara, nanotag sini. Ay, sama ligang. Sama ni style ni. Pero kita rin man. Oh, sama ko nga. Sama kita. Dadala makalag sa piron. Ay, sama ka. Ay, sus, ikaw ba? Pasag nila nakisabay kay Luoy po dyan daw isa sa lambal boarding house. Isabay na lang ako, Luoy po. Saan man na ni scorer na. Magban-uban man na sa ito. Ayaw, pag inanagang. Sa layo na siya. Oh, so tara na. Bago nili. Uban na, Pedro. Ay, maraglain mo na yung mga kuyab. Ulay. Ay, nilalago po ba? Nilalago Ay, po. dano tayo. Ay, si Karing gana kay Luoy po. Nalina ni eh. Sama na eh. Palayo na ha. Yun ay padol-dol tulad bangko ha. Ano nga sunod na? Oh, nilalago yun. Maraglain mo na yung mga kuyab nito. Ay, hindi na, bida. Luuran po kay Kapyul sa kada. Biraw ko ng undercut ng ron. Sugod na. Sugo na gali. Kanahan yung kay Boris Dilaw. Wasa na siya the running man. Hindi na, wani. Naborn E. Palingang ka na board niyo. Muna siya nagdala. Pre, Wala na ka na day. Ay, nagnaw ka na nagdalaw. kapa kayo no. Kaya ko. Kung bisa pa ko po, tugnaw kayo, di ko kagsundiri, ha. Doon, kamu magdoon nagchika-chika diya, orang kag... Uya-baya ko ni mo, ha. Di ko aba. Ano sa maligam? Tugnaw ko, kapal O pa ano yung nga. jacket to sa mo? Basta ka nga, nakatube lang ko. Gusto mo na yung magtuboy, transparent pa na. Pukot, magkanin ka ba kung kita Sige kaupan. na mo na yung jacket to sa mo ka. Kanapre, manina. Bang gini na depan to rin bako. Bako na gini na day. Oh, muna, pre. Born, gini born. Born E, ano born E? Wala na born to be wild. Di na mo, pre, ikaw ba? Dali ano, sa magkagang... Sumukan. Ano rin dugi mo diha? Sa mangkaw, tagda ko ba? Kita binunduan nagsabot ha. Unya nga karon nga mag... Kuan mang kadiha siya ha. Doon, samad siya ba eh? Ikaw, boy. Sama na lang nga. Nakuha mo na diya siya iyang ko. Ikaw naglansang na lansang na lang ako red deals diya eh. Ay, si Pakulinga siya, bro. Wala eh, ikaw ba? Sama na, kung dali, tugnaw biya kayo ko gang ha. Ikaw pa. Tugnaw ka? Gaksa ko gud. O, tanawa ko na yung hawa ko, bugnaw na kayo ha. Sa mukha, lingaw na kayo sa lida ba? Sige, magkapanguhit. Ano ka marami nagkaon-kaon ng popcorn di ha? Ay, Brad, hungitan ta ka, Brad, ba? Shooter juga ka, bro. Kapa kayo, no? Ako, di ko di mahungit. Tanungit ko. Pagkuha na, magang pungkol. Kagi din ko eh. Saan ka, oy? Dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Kunta ko ha, no? Manina, ay, surprise na ako ni Be.
Naman na iyang kwadre. Kauban niya nga. Si Heidi. Heidi? Uy! Ikaw mo ko diyan na. Masulod ko ha sa taas ha. Ay, sige na lang, Pinky. Sige. Kasi dyan naman nagtapis ako kay. Di ka magugo ng laptop. Nagtapis na ika na imong suot. Magtapis pa ka. Ay, nabagod akong uyab lang nga si John. Sige naman, hospital yung ka na. Ay, da. Sige na. Ay, man ang hospital tapos sa iyong anak. Ay, noon, kasi hospital ka nga, huwag klarong sakit. Oh, man, hospital gawin inungdan, pagawin, huwag po akot. Abri na kumatahan, ha? Sige na yun lang. Hindi mo mansala. Ang dito ko sa kwarto, i-surprise na ko siya. Antay na dyan karon. Ano yan? Tarang! Go, go. Bro, ako boxer shirt, bro. Sakit naman kita. Mga paboy, mga mantel, mga baksan, mga sigbe. Pantog na di ay, Pinky. pantog na di. Pigilit mo explain. Let's play? Ha? Let's play yung mata? Parang ka nag-lips kung doon ka or? Puti-puti pa na yung naong ni mo. Naman, ni mo. Ayoko ka na. Ha? Ganun yung pagkain may face. Ayoko ka na. Explain. Okay, Pinky, please. Kunda ko na to ni. Sinala ko ni kaya ni. Pantog na di ay nga dili ka magtanaw tang sila. Manun na yung nitawhanan ni. Bro, mo itas ako, bro. Kalakawa ni, bro. Bro, pahinti, bro, eh. Kasi ilabay ni pahinti, bro. Ay, bro. Ay, pamasahin mo. Pag-taxi, bro, ha? Pantog na di ay gani ka kalabang tanaw tang sila. Pasakdan ako ni mo. Pinky, let me explain. Bayo, tekang dako! Pinky, please. Let me explain. Punta mo na lang. Wala na ta. Wala na magbulang na ta. Bayot ka na ka. Bayot. Ayos sigsigit sa akin. Maulawan ko. Bayot ka. Ay, kasilikan ako kuyang si Kwan. Bayot. Si Ray, bayot. Pinky! Pinky! Tangin ako ng tiwa. Ay, naswapa na ko ni mo na! Ew! Basta ang pagaglaki! Tadan! Oh, baka! Wow! Nakatawa mo ko ni Maray. Oh, sister, tanawa ko. Sabi ni Maray, no, wala ako nag-expect kami. Nanita. Okay na, tur, uy. Anak ka nga, uyab ta sa una niya, na-discover na ko nga, uyutsing day ang sukaw. Dawat na sa sukaw ng sumo. Judy Ann Santos. Diba? Jokes lang, Wait lang, wait lang. Be, curving. I-curving sa anak ko niya. Mga nana, o, diba? Diba? I-curving sa anak ko ang imong kilay. Ang imong piluksan. Uy, bayuta ka. Ikaw ba, mo mag-murder akong kilay, uy. Uy! Ang wala akong kilay ba? Lain na Ang kayo reversion, be, akang kilay. May nagyan akong kiskisan. Magkasa pikas, eh. Buga. Diba? Ganahan, salamat kayo, Tim. Ay, sugad karon, best friend tahan. Of course, best of friends. O diba? Sige. Nako'y mga wedge dito. Nako'y mga 5 inches. Gusto ko itong wedge nga kuhaan, ay strike sa ubos. Ay, go girl. Ay, nagapilok dito, girl. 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 Pilok pa kayo skanding.
Ay, I like it. Kailangan ka ato. Pinang sa kanding O sige, di mo na to. Diba? Appear, disappear, one half, one fourth. Ay, sa Mocha, appear, disappear, one half, one fourth. Appear, disappear, one half, one fourth.